Bisag di pa ka musulti na ako, ibaw po kung sa'yo na siya mo. Yan ang ataging importansya. I'm here for you. Remember? At hindi ko kung next 5 days na rin, namalit ni stocks para sa boutique o mga jewelry. How about going with us? Hi, Lulu. Pauwi, nabiyaan ako si Carlos. Pwede girl. Kumot lang. Ikaw ba? Ikaw rin ipatulo ko ng Carlos. Pwede ba? Pasagdi ko na yung sa iyong kabuhat, eh. Nukukan, nagugana niya. Ambot bitaw, Lu. Ambot na ganahan dyan kay Kunia. Ibaw ka ba na? Muang ko dyan ko. In love dyan kay Kunia. The first time, even the first time I saw him, nakadungog ko siyang tingog. Oh God, Lu. Mura dyan ko natunaw. Ambot nga, no? Sakit pa kaulang ngayon ako, pero lisod biyaan. Iba na bitaw kang Carlos. Kay gapada ka sa iyang charm. Gapagamit ka, ikaw pa'y gabuhi anang tawhana, imo pang gipapuyo sa imong bahay, ikaw pa'y gapakaon. Abi ni mo, Andrea, hapit na lang, imo nang hungitan. Lu, Carlos is lost. Okay? Sa iyang pangidaron karon, you know, murabag, wag yapon siya direction sa iyang life. Kanya, maybe, usa na sa siguro sa mga reason na in love kay Kunia, I don't know, murabag, I want to help him, I want him to gain back his self-esteem. For me, murabag siya, you know, wag siya pamilya, no? Ako ra, murag, I want him to be, you know, to be able to stand on his own 2 feet. Nanaan ko siyang side. Huwag mo ba siya lost puppy, no? Despite siyang pagkababaero, despite sa tanan nimong kaayuhan nga gihatag niya, nakadare pa siya traitor nimo, Andrea. Wake up! Lu, basta di lang ako siya masakpan. Masakpan din ako siya. Amot lang. Makapatay dyan ko tao. Unsa? Pinganana ka? Para lang niya? Oh God. Wow, is that an original composition? Dili maoy, ako lang i-try kung kaya ba na ako. Of course, anak, kaya na nimo. Ikaw pa. Nalipay kay ni Papa nimo sa mga accomplishments. Sa una, gusto na mo nga pa ang business administration, but then overwhelming ang imong passion for music, so gipagustuan ka na mo. Anak, and in everything that you do, you always excel. Ma, thank you guys for support. Don't worry, ma. When I graduate, I will put up my own school for the less privileged but musically gifted children. That's very good. Kami si Papa nimo will always be here to support you. Thank you, ma. Ay, I noticed ba?
Sukado man kayo ng ulo, lady. May ngayon na pa ang magic sa iyong pag-perform sa pagkanta. Pag sa mag-yun ang problema, ha? Si Andrea? Bay, sa kadaghan nga babae na imong naagian, sa kang Andrea ka na problema? Mura man no, dili ikaw ang Carlos Cuevas nga akong naila-ila sa banda ni Adto. Ni Adto, halos batag simana, pag-ilis ng babae. Nga karon, nagproblema na yun kang unsaon pag-dispatch, ha? Butch, you don't seem to understand. Lahi ni Butch. Si Andrea, literally, siya mo inihatag sa ako. I mean, the way I look, ako mga silina, jewelry, celebrity, iya kong ipakaon, literally. Lahi ni ba iya kong isabot? Well, tingali, gusto siya makabawi sa tanan niyang panghatag na rin. So, practically, this is it. I'm sorry. Bay, naniguro lang sa Das Andrea. Ikaw ang hugod-hugod. Bisag unsa ka closely guarded. Muli ko yung nagyapon usahay. Pero bay, kung pananggitan mawa si Andrea kanina, asa makapaduli? Magsugod na sa kapareha sa una? Nga murag igo mo itang iya? Oh, kung ingon man lang gani, yan ni Butch. Iya kong, I mean, I'm sorry ha, nga iya kong tukon, I wouldn't mind at all. Okay lang, at least. Pero sa una, nakakanta lang ko, magkakaon, ugasa kong abtan at kumatuong, happy na ko. Pero with this kind of situation, Butch, look at me. Kung ingon ani man lang gani, yakong tukon, forget it. Bay, ayaw lang lainag sa buta. Pero, sa nahinumduman ako, sa kadaghan na inyong na adtuan tungod lang sa inyong pagkanta. US, sa Europe, Singapore. Kita ka nung panahon na, stable ka na. Kahinumdum ka pa. Sa una, mas dako kapag sulong ka sa ako. Hindi ba? Kining club niya akong natupod ba? Bunga ni sa akong siwot o dugo sa akong pagpanukar sa abroad sa una. Kaya kay lagi sultang na nagigala. Ikaw ka. Nabilin ko sa mga bibidan. Thank you, Butch. Ikaw na lang yun na naginot na ko, bay. Thank you kayo. Ikaw lang yun na naginot na ko. Nakawara kita siya, oh. Ay, magigana. Sorry. Sige. Forever. Exit sa ako sa tanaw ng counter. Siguro start na 30 minutes from now. Okay? Ako'y angay ikang mahay kang rinan. Ideal husband, very good provider, loving and caring. Sa kahidagan sa among kinabuhi ni Stephanie, kung ka moabot si Rinan. Amelia, marry me. Amelia, I love you. Andang kumuhatag umayo ka umaw sa iyong anak. Kung ako siya nga, ako ang iyang inihon nga amahan. I will give her a very good future.
Amelia, pakasli ko. And we can build our lives together. Katawaan ka lang, Renan. Mudawat ka sa babaeng salin-salain. I'm not the woman for you. Amelia, nasayod ko sa kong gibati nimo. Sigurado ko. Di na ako isapayan kung unsa pa may sultihon sa uban. Nasayod ko. Na naglaom ka pang bubalik si Carlos. Apanuway ka siguruan, Amelia, kung mubalik ba siya? Nakaako siya sa pagbiya nimo, bisan pa sa imong kahintay. Bisan pa nga mabdos ka. Amelia, ni ako. Nagmahal nimo. Andam nga mupangga nimo ug pagpakasal nimo ug mohatag nimo maayong kaugmaon sa umabot nga anak. Akong ang kuno ng bata. Mudako siya nga ako ang iyang ilhon nga ama. Magpakasal ka, Amelia. Sa labing madali kayo. Sa pwes, kung kumanganak ka na, atong anda mo ng church wedding.